Nganong naglisod man ang Italy og pugong sa coronavirus. Ug kanina pod atong istoryahan karon, pero una pa, palihog sa kog pindot sa subscribe button ug i-click sab ang notification bell aron updated mo sa atong sunod nga mga hisgotanan. Italy, ang lugar sa mga sikat nga mga pintor ug sculptor nga sila Michelangelo, Leonardo da Vinci ug uban pa. Ug diri pod makita ang Vatican City nga pinuy-anan sa Pope nga naa sa Roma. Ug diri pod ginahimo ang mga sikat nga mga kotse sa tibuok kalibutan, sama sa Ferrari, Pagani ug Lamborghini ug uban pa nga mga sikat nga mga sports car. Ug apil buni sa ginatawag nato nga first world country, sama sa USA, Canada, New Zealand, Japan ug uban pa. Itawag kini sila first world country tungod kay advanced ang ilang ekonomiya, sama sa high-tech nga mga industrial equipment, technology ug advanced healthcare facility. Ug developed country na sila, dili sama sa uban nga nagsugod pa lang og develop. Pero kung advanced na sila sama sa ilang mga medical equipment, nganong wala man nila mapugnan ang pagkatag sa coronavirus? Unsa day problema? Ang gobyerno ba? O ang mga tao ba? Ug sumala pa ni Giuliano Granato, membro sa National Coordination of the Leftist Party, nag-ingon nga bisan tuod ang gobyerno nagdeklara og lockdown sa ilang lugar, lakip na ang mga gagmayng establishmento. Pero ang problema, ang mga dagkong mga kampanya padayon lang gihapon sa pag-operate. Ug tungod kay abriman, ang mga trabahante obligado sab nga motrabaho. Ug diri karon ang problema, kay naa gihapoy daghang mga tawo nga magsigi og biyahe padulong ug pauli sa ilang trabaho. Ug sumala pa pod ni Giuliano nga ang gobyerno gusto sab abre ang mga dagkong kumpanya tungod sa kompetisyon sa ubang nasod. Ug ang lain sab nga rason nganong wala mapugni sa Italy ang pagkatag sa coronavirus, tungod kay sa dihang naay na-confirm nga positive sa coronavirus sa ilaha, wala kini seryosoha sa mga tao. Tungod kay sumala nila lahi sila, dili sila taga China, dili sab sila Chinese. Ug padayon gihapon ang mga social gathering sa ilaha, sama sa mga party. Ug ang problema pa, sa dihang moadto sila sa lugar nga daghang tao, wala pud sila magsuot og mga mask. Mao gani nga si Pope Francis wala na magsaulog sa misa sa St. Peter's Basilica aron mapugnan ang pagtapok sa mga tao. Kundili magmisa na lang siya live sa Facebook ug sa YouTube. Ug ang laing problema sa Italy, kulang ang mga medical health worker sa ila, sama sa mga doktor ug mga nurses. Ug ilaha na lang gani gipabalik og duty ang mga nag-retire nga mga doktor. Ug sumala pa ni Dr. Silvia Beniamini nga naay mga tawo nga walay simptomas nga naay coronavirus ug wala sila makabalo nga makatakod na diay sila. Ug sumala pa pud niya, aron jud mapugnan ang pagkatag sa coronavirus, kinahanglan jud ipatuman ang total lockdown. Aron magpuyo lang ang mga tawo sa ilang balay, aron dili matakdan ug aron po dili makatakod kung naa na sila'y virus. Ug advice pa pud niya nga kinahanglan andam ang mga hospital sa mga personal protective equipment nga kanang sobra pa sa kasagaran nilang ginagamit. Kay sumala pa niya, ang virus murag bomba nga kung mubuto dali ra kaayo mukatag. Si Dr. Silvia Beniamini naka-home quarantine kay usapod siya nga natakdan sa ilang hospital. As of March 24, 2020, naanay 63,927 ang nagpositibo sa coronavirus ug naanay 6,077 ang nangamatay ug naalay 7,432 ang mga nangaayo sa Italy. Ug sa ato diri sa Pilipinas, naanay 501 ang nagpositibo sa coronavirus ug naanay 33 nga nangamatay ug 19 pa lang ang nangaayo.
Paabuton pa baday nato nga mutupong ta sa Italy aron ta mulihok. Sumala pa sa mga expert, ang pinaka-epektibo aron mapugna nato ang pagkatag sa coronavirus mao nga magbaton ta og limpyado nga pamatasan ug dili kini magsugod sa uban kundi magsugod kini sa atong kaugalingon ug mutuman ta sa mga mando sa mga medical health professional ug respetuon nato ang mando sa gobyerno. Kamo, unsa inyong masulti? Comment lang sa ubos ug hangtod sa sunod natong hisgo tanan.